and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Sakit pero arang-arang na lang. Kay hinay man ay ang tingog. Meaning, may respeto pa siya nato. Bisan walhon si Yolanda. Don't do it again, Ronald. Huwat lang unya. Kay hapit na. Magmarsyalo na? Marsyalo gyud ning tuiga. 1972. Wow! Matagbaw gyud mo. Ha! Labi ka na. Colonel Ronald Joaquin. Sultihan di ka, sir. Taod-taod ako na kinaminam nga ideklarar na ang marsyalo. Ultihan ko ni Mugdili, nahibaw na ko ni mo, oy. Mahimuot ko ninyo. Daghan mo na ginamhinam sa martial law, kay mabulahan man yun mo. Dili ba? Maom ginana sa inyo mga una-una. Nga naman, mulimod ka. Nganong mulimod man ko. O, sir. Hayahay na magod ka ay mga military kung magmarsyalo gyud. Nga naman day, ikaw na, sir. Wala ka magkinamhinam? Mo retire na ko karong Septembre, Ronald. Oo, di ano. Askang kanugo na, sir eh. Actually, wa man ko maghinam-hinam sa martial law. Bisan dili pa ko retireable. Don't tell me. Timan ini ako isulti ni mo, Colonel Ronald Joaquin, sir. Ang pag-declare sa martial law mo'y pag-abli at maglumba o mag-ilugay ang mga talagsaong suliran sa pagsud sa pultahan sa Malacañang. Kuwad, ay nagkalain, sir, ng akong ipangutan, ha? Shoot! Anti-FM ka? Dili man, ganahan man ko ng presidente, ha? Firm kayo. Pero ning mga hitabo karon nga klaro na kayong gituyo aron ideklarar ang martial law para nako. Dili na sab ni maayo. To hell ninyo nga gusto kayog martial law. Kasaur sa paminawon. Hay may tamis ang panahon na kung tinud-anay lang ang atong istoryahan. Dili man lang kay aslom lang kung dili pait na kayo, Ronald. I mean, you know. Bago ka pa gani misulti ganahan kang FM, ya karon murag nakig-istorya ko gwalhon. Kutob sa musulti karong panahon na sa kamatuoran. Usa ka walhon, Ronald. Usabi atas pasikaran nga ipakanaog ang balaod militar. Kaya na nasab kunoy mo infiltrate ka mga diranggo sa komunista. Katawanan. Nakauyon tinuod ko ni FM pero kaniadto ra to. Pero karon. Ayaw kayo butang yung bugat ang gipanulti ko karon. Ning tao nga hapit na mo back to civilian ang kinabuhi. Na, dili, sir, Di na mahitabo. Idol ko ganako. Mangutan ako nimo. Shoot, sir. Kurap ba ko nga pagka-opisyal sa militar? Dili, sir. Abusado ba ko sa akong pagka-opisyal? Labaw na dili, sir. Kung idol pa ko nimo, dili ka unta kurap. Dili ka unta abusado. Ang kuno na ko na, sir. Kana lang abusado. Pero abusado lang ko. Ngadto sa mga walhon kay naligut-gut gid ko sa mga taong komunista. Ang imo di pagkakurap. Dili lang nimo i-apil. Nag-appeal, sir. Kaya mahim sa akong pagkabuhat pa. Gago gid nimo. Pagkagago. Ay, o sa may ako ikalagan nimo. Nga nasuroy masab ka. Kuan ba? Mura naman lang ko anig tao-tao sa humayan, sir. Doon ay minusot sa akong intel bahin aning batanon lagi nga naglihok sa NPA. Ako kay boss ani bata. Pero kanong dito naman lang kumahibaw ni Colonel Salimbangon nga hapit mabunggo ang iyang misyon sa mga kamot sa NPA. Ang ngayon ta gani, no? Nga ako'y unang mahibaw kay under dibunal nako ning bata. Pero imbis ako'y unang mahibaw. Nakay ikaduha naman lang hinuon ko ani. And you know for the fact, General Falcon, sir, na delikado kini sa Intel network kay wa matugpa sa kamot sa tinuod kay hintungdan nga mao ako. And the most important, sir, is classified ang maong report. Secret and restricted to a select few ang maong report. Apan tungod ani, mapasapasa na noon kini. Og peligro pa nga maabot nga to sa mga NPA. ug maimpas sa gid unya ang akong bata. Nahibaw na ko sa maong report. Nahibaw ka naman dayon niya. Wa ka makasulti na ko ana.
Out na kuha na, Ronald. Giintrigo ko na nimo ang bata. Pero ganun wa man ko ni musultihan na, sir. Nga nahibaw ka na ba ka, ha? Mga mao na gibuhat aning animal nga batanon. Wa si respeto nako, General. That's correct. That's correct, Ronald. Ug ang buhing kamatuoran, imo nang nahibawan mo ba? Ako na kinigisulti nimo nga nahibaw na siya kung unsa ka matanga sa pagka-opisyal sa militar. Military kini mao batanon ug mao'y labing batanong major. Usbon ako, usa siya sa labing batanong major sa militar nga nasilag ug mikondem sa maong kurap kabusadong opisyal. Sama nimo. Sama nimo, Colonel Ronald Joaquin. You're an officer, Ronald. You are a gentleman nga mudawat og kritisismo kay apil kini sa atong gipanumpaan. Oh, no, sir. Welcome kay nako ang bisan unsay mga pagsaway nga ran ako, sir. Labi ka na gyud nga giilan ako nga ikaduha na akong amahan. Thank you, son. Matinik gid ni bata, ha? Kay palangga manggod sa mga sakop sa staff. Para nako, Ronald, dili ingon ana ang bata. Naingon ana ang bata kay siya mismo ang nagpangga siyang trabaho. Dedicated kayo. O kung ako pa'y nahimong chief of staff, sama na bata ang ako pangwahaon og i-recruit. Kay kasaligan og Pilipino kay gunahuna, sinultihan og buhat. Usay mong gunahuna, Colonel. Nindot gyud ba matio na mga sulti gikan sa sama nimo, sir. Nagda og mahait kayong sima na milagbas sa akong kasing-kasing. At least, dili tanan nga mga opisyal sama namo. Kay naapaman ka. Og tingali, ubay-ubay sab mo sa maong hanay, General Falcon, sir. May optional retirement ang uban, Colonel. Ang uban di na magkapaabot nga maabtan pa sila pagpakanaog sa balaod military. Kung hawiran mo ni FM, kinakauyon sila nimo. Wa kami mauyon ni FM. Sukad pa kaniadto, wa kami mauyon ni FM. Kay sayon siya nga dili minya kagaungan, Ronald. Oh, mao ba? Bernis karon, Ronald. Ibawag, sir. Musimba ka uban sa imong pamilya. So, Okay, sir. Sige, sir. Wala ka rusab ko. okay. Kano sa to ka mo retire, sir? Karong buwan na, siyempre. September, Ronald. Sir. Okay, Ronald. Karon de siyang buwan na mo retire. Abierto na. Sir, Unsa na loy? unsa man sir? Kini. Graduado sa ROTC kini bata. Kantong dunay code nga naglihok sa bukid sir. Graduate sa RO. Og mikuhag advanced course. Mao nga wala labing batanon nga major. Sa tuyo ni mo loy? Ready na mi. Karong gabi sunugo na mo ang bay sa mga Di Castro. Okay, you have my blessing. Salamat, sir. Natrangkahan na nimo ang mga pultahan ug mga bintana. Human naman na. Ana, sige, matuog na ta. Dali, manang yili. Pila na kagalon ang gasolina. Sabi kalan kami unang loy. Sabi. Nangatuog na sila. Ngit-ngit na kayo. Ayaw mo paturaga sa kinahanglan hapsay. Kinahanglan nga inig dilaab aning baya. Wa nata din Sige. Isaliyap ang tanang gasolina sa bahay sa mga Di Castro. Lihok! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!